mahitabo lamang ang valido nga bautismo or bunyag nga himuon sa mga dili Katoliko. Una, kung ang maong dili Katoliko mogamit sa tawag ining form nga gigamit sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So unsa man ang form kato ng mga pulong nga diin litukon sa ministro nga subay gyud sa pulong ni Ginoong Jesucristo sa San Mateo 28:19 nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So kung mogamit sila laing pulong gawas sa maong pulong nga gilitok ni Ginoong Jesucristo sa San Mateo 28:19 ug mao na gilitok sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, so dili gayud mahitabo nga mamahimong valido ang maong bunyag. Ikaduha, kinahanglan ang maong ministro magahimo subay sa intensyon sa Iglesia Katolika. Unsa man ang intensyon sa simbahan Katolika? Katong to do what the church does, ang intensyon sa simbahan Katoliko mao nga ang tanang tao maluwas. Kimo man ni katuyuan sa Dios, 1 Timothy chapter 2 verse 4 nga buot sa Dios ang tanang tao maluwas. So buot pasabot, mamahimong valido ang bunyag sa mga dili Katoliko kung mahikapasar ni ining maong duha mga requirements. Pero mahitabo lang pud na nga mamahimong murag muuyon ang simbahang Katoliko tungod lagi sa katuyuan nga gusto niya nga ang tanang tao maluwas, mahimong valido ka ng maong gitawag og bunyaga kung himuon na in case of necessity. Nganuman kay ang ordinary minister sa bunyag mao man ang pari ug ang mga obispo. So, pwede makabunyag ang layman, pwede makabunyag ang babae, pwede makabunyag ang mga pagano, pwede makabunyag ang mga heretiko in case of necessity. Pero sama sa nahitabo sa mga dili Katoliko, kabalo man sila nga naay mga ministro sa simbahan ni Kristo, mga muoning gitawag og mga pari ug mga obispo, so makahimo gyapon sila valid baptism pero nakahimo silang dako nga sala against ngadto sa Dios. Nganuman kay ang gitagaan og tawag ining katungod nga mamautismo mao man ang simbahan Katolika. So mahitabo lang mga mahimong valido og muuyon ang simbahan sa ilahang bunyag kung naana sa gitawag og panginahanglanon. So ang question kung valido ba ang tawag ining bunyag sa laing sekta, again, kung mosunod atong duha ka requirements unya in case of necessity, so mahimong valido ang ilang bunyag. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.